mga kapisngi! Last day na naman ni sa Manila. So, ang plana mo ani is magpuyo lang mig balay kay pagagabi ani mga to may Okada. So, mauto nga wala pa man mi kaadtog Okada, ako ug akong friend. So, mauto nga gilaag mi sa akong friend ni nga Boricat. Di siya Boricat lang mo tawagan gud no. So, mauto guys nga naabot mi diri sa Okada kay 9 PM. Ano pagsulod na ako amaze kay ko kay gwapo kayo Okada guys ay nakapuyo ko ni sa Manila pero first time na ako makaadto diri sa Okada. Layo magud kay ning Okada ay sa Paranaque magud ni siya maong dili basta-basta adtuan kailangan pa ka mag-grab o di ba gasto kayo maadto din hiya oy sakyanan pa lang daan pero pag adto nimo diri guys nindot man kay siya oy. So mo lang ni among tuyo din hiya guys nagpa-attendance check lang mi pa aircon lang biyon so by aircon din hiya sa Okada. O di ba? Mo na jud ning mga kinabuhi sa mga taga Bukid gusto mo sulod og mga syalan nga lugar para di ma-ignorante. So mo to guys padulong mi ani sa ato ay katong fountain dito sa Okada. So mao ni siya guys on the way na mi ani dito abi na wala na mi nakaabot sa firework may noon fountain display nila no pero nakaabot pa dai mi mo budget timing pagsugod no 9 PM naman good ni siya and then sa every tugtugan niya is 5 minutes ni siya. So kan tugtugan ni kay I don't wanna miss a thing nindot kay siya guys ay nakakita naman ko ani before sa Nuvali pero lahi raman diri sa Okada ay nindot kay siya di ba kanang wow makasigil siya wow o di ba nindot kay siya guys lami kay mo balik din laag puhon kaloyan sa Ginoo makadaog tag loto aw so mao ni siya guys mo lang nimo gadto diri sa Okada tanag fireworks say fireworks ay fountain gani no kanang color rainbow siya so mao na siya guys ana char lang taani pero nindot kay siya guys ay di ba kanang lang ganahan ko magtanaw, di ba? Dili laman ako pati pud sila. So mao na siya guys, pag humana mo din sa fountain display nga mga rainbow colors is nanggawas na mi ani and then nagdula ka dito akong friend o casino kawan yang lalab so ako and my friend tan-aw lang mi kiwasnos man mi ang mga casino ay napagsulod na mo sa casino kay hala kalami man sa mga dula-dula oy kay taglibo-libo man kaayo oy so mo lang na pa-experience na gud nato nilaag ani nga lugar ano ay kadugay ba mahuman oy nabot og casino nga napakod diri sa fountain sa Bagodi ay so mao na siya guys awan ninyo guys linot kay guys no ba amazing kaayo di ba kami kay mula agbalik with a farm charat so mao na siya guys kapit na jud siya mahuman mao di ba ya mao to nang lakaw mi ya mao to nagdula na pud sila ani wa jud sila nakuha perte ba yang ka dollars aning dula oy may pagmamalit mo sa ukay dagko pa barato pa di ba nga mao to nga kita na pud mi spot na pud mi pasonsyon na pud mi sa mga katambukan mao na akong friend god nga akong gipuy under sa Manila naka free kog accommodation di ba libre pagkaon libre tanan so di ba sana all may amiga tayong ganyan so mao ni siya guys padulong na mi ani casino kay magdula sila pero pildi gihapon sila guys nanguli gihapon luhaan wa jud nakadaog ang mga bayot o nya mao to nga declare na mi manguli kay nangapildi naman ang mga bayot guys so di ba nindot kay magdula pero mantay kwarta no so pag uli na mo nagulat mo may grab nagsiyo tutok ani kung tinuod ba nigdili gihikap gisimot na ko tinuod di siya kaayo nindot kay ang bulak guys ay so, di ba lami kay no what if nga na si imong balay no mauro to guys thank you.